Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Muhammad kanako. Ala sige, buhata. Ipakita nga usa ka gyud kadugong Buenavides. Ayaw gid kong hagitan, Luy Ponyong! Ayaw gid! Kana gusto ko makita ang imong kasuko. Aron ni nigaboto niya sa ustong higayon, imo kanang magamit sa pagpakgang sa amahan mong Supreme Master sa kulto nga tinukod sa inyong katiguangan ng mga Benavides. Luy Ponyong! Pila ka na ka mga adlaw din apan wa agyud nimo makita og unsa ang among tratamento nga nakanimo batan-ong Benavides. Liwat agyud kaayo sa imong mga kaliwatan. Ingrato ka sabdi ay. Oh, Kung ako pa'y amahang Varsino, maayo pagputlan ka na lang sa imong ug irigalo sa traidor ni mong amahan nga si Maynard Benavides. dili ko kahadlukan ang kamatayon. Basta himua lang yun ninyo kana nga makaturunganon alang nako, Luy Ponyong. Jo Marie Benavides, dinhi kang amahang Varsino. Siguradong patas gayod ang hostisya. Interesado kong makiistorya niya ng inyong Supreme Master nga ginganlan og Varsino. Kay gusto pagid na akong masayran kung unsa kadautan ang amahan akong si Maynard Benavides. Way sama kadautan. Oh, Luy Ponyong. Wara ka na sa kumingking ang nasayran mong kadautan sa imong amahan, Jumari. Dautan ug dautan ug dautan gayud kayo ka na si Maynard Benavides tut sa bukog ang iyang kadautan. Mao ba? Pues kung mao ka na, magpaabot siya sa ako niyang pagbalik din aron makighinabi ka niya. Kay sayo niyang kaadlawon mo biyahe kita paingon sa La Tierra. Pero maayo man sabihin noon nga makighinabi ako kaniya. Okay. Tandaan ko lang, apan ikaw pangandam sa Fronyo. Kumusta na ang batanon nga Benavides? Kalit ginausap ang akong huna-huna. Hinungdan nga niya, nigahin gayod ako og hamubong higayon aron ni imong makahinabi. Tinuod ba nga suod kang higala kanhi sa akong amahan? Mao ka na tinuod batanon. Suod ug suod gayod kaayo. Gani labaw pa sa managsuon ang pag-isip namo sa usag-usa. Unsa? Gipatay ko ni Maynard Benavides tungod lang sa usa ka babae, Tinuod gid nga nabuhat ka na sa akong amahan. si Rolayda. Siya ang buhing saksi sa kalampingasan ni Maynard Benavides. Sir Varsino, nagkaamahan kong sama niya kasalbahis. What if inon ko ikaw nga gikan pa sa labing gamot sa inyong punuan ng mga Benavides, ikaw lang ang naginusarang sa linsing nga matarong iho. Oh, Mga bangis sila, mga dautan sila. apan, mga dalaygong buhat ang ako mga nabasa gikan sa mga basahon nga nahimong kabilin sa akong mga katiguangan. Matagbasahon nga iya sa kasaysayan, filtered by lies and the deceit. Oh, Sir Varsino. Gililingan sa daghang mga bakak ug lingla ang matag sugilanon nga iya na sa kasaysayan aron paghimo nining nindot.
makasama nila og mga sugilanon nga makita diha sa salida ug mabati sa matag drama sa radyo. Mauday nga sa tanang nabasa na kong mga libro nga nagsaysay sa unang kaliwatan namong mga Benavides. Pulos mga nindot ug mayong mga buhat ang nahimantala. Sama sa politika, gililingan og mabulokon kaayong propaganda aron mas munindot ug munindot ug munindot pa gyud kining basahon sa umaabot nga mga henerasyon. Sa bagay, kaaway ka nga mao'y nisulti niya ng mga bahina karon ako. Mao ni turuan mo ba? Oh, Sir Varsino. Ikaw ang buhing sa linsing sa patay nga punuan, Jumay Benavides. Sir Varsino. Bueno, wa ko makighinabi kanino aron akong ikurap ang imong pinsamento. Apag gisulti ko lang ang matuod kay suma pa ni Sofronio. Buot kang makighinabi kanako. Salamat sa Diyo tayong panahon nga imong gigahin alang sa pagpakikinabi nako, Sir Varsino. Dili ka dinakpan. Dili ka bihag na mo dinhi kundili bisita. Mao nga nakahukom ako. Ngaw niyang kadlawon mo uban ka kanamo ngadto sa lungsod sa Latiara. Ha? Unsay buot di mo ipasabot? Kay dito ka kuhaa. Adto ka usab ibalik, Jumay Benavides. Salamat, Sir Varsino. Iuli ko ikaw nga limpyo og wetat sa Batanong Benavides. Balik-balik ko gud ang akong pagpasalamat kanimo, Sir Varsino. Managsama ang giila o gisimba ng mong Diyos ni Minard. Apan nakita mo na ang dakong kalainan kumpara kaniya o kanako. Sir. Dako gud kayo kalainan. Dako kayo ang inyong kalainan sa usa-usa. Bisan pag managsama ang inyong gisimba, si Lucifer. Jumay Benavides, ikaw ang manununod sa trono sa amahan mong supremo sa ilang kulto. Nga mitawag ka na mo og mga antagonista. Dili ko usa ka satanista, sir. Pakamatyan ko nga akong buhing pagtuo nga si Ginoong Hesukristo, anak sa Dios nga Amahan, ug sila uban sa Espiritu Santo usara. Tulo ka persona sa usa lamang ka Dios. Tinuruan nga iya pa sa mga pagano. Barugan ko ang akong pagkakristohanon hangtod sa katapusan kong gininhawa. Tingali o gigutom ka na, Amahang Varsino. Niya nakita sa lungsod sa prosperidad. Ikaw, Jumari, tingali gigutom ka na. Medyo gutom na, Noy Punyong. Pero madada pa man. Sananda na itong exclusive hub dinhi sa prosperidad, Sofronio. Adto kita mamahaw. Sige na. Mga na ta, Jumari Benavides. Tema, murag napamay ko. Wa naman. Kumpleto naman ang mga pagkaon o mainom nga atong gi-order para sa pamahaw. Si Sir Varsino. Ayaw na siya gunahuna. Dili normal ang pamaagi sa iyang pagkaon. Unsa? Ingon ni anak kadako ang nahimong kadaot ni Minard Benavides ngadto sa iyang higala nga mao na karon si Amahang Varsino. Nga sa ato pa. Di na sabday normal ang iyang pag-intake sa pagkaon gikan sa iyong baba pa ingon siya. Dili na normal tungod kay kuntang-tangon ang guma nga daw panit sa iyang liog. Makita ang mugna sa advanced technology. Ang wirings nga konektado sa gamayng makina
nga kontrolado sa microchips nga gi-implant ni ini alang sa iyang paglihok ug pagsulti. Konektar usab ngadto sa iyang utok. Nga sa ato pa, Sa laktod nga pagkasulti. Larawahan sa usa ka patayng buhi ang kahimtang ni anang amahang Barsino kana tungod sa kasina sa amahan mong si Minard ngadto kaniya. tungod lang sa usa ka babae. Nahimo ka na ni Papa Minard ngadto sa giisip pagid niyang suod nga higala ni atong panahon na. Sige na. Mga una kita. Batanog Benavides. Kay human usab ni amahang Barsino dito sa iyang nahimutangan karon. Mupadayon kita sa atong biyahe paingon sa La Tierra. Sige na. Laipon niyo. Sige. O sana ang gisugo ko kanimo, ha? Tar sila. Okay na, Senyor Supremo. Di naman bitaw si Erwin. May gihatag na kong instruction niya base sa gusto ni mong mahitabo. Pasundi yun unya niya ang matang kalihukan nila ni Barcero o Sofronio. Di ay sila si Barsino punyo sa Latiera. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!